Kap. Ano natabo di kap? Ano natabo di? Rambol kap, kumusyon? Okay. Okay. Di kap, sige. Okay. Mga kabataan, mga kabiyanan ha. Naglagaw sa plaza, mo to ang balikap nag-experience sikat. Nong, ano tabo? Waya nag-banang dahay. Nag Tinapungulay. Tinapungulay. Taga dito sila, way pa mabalan. Way pa. Mga pangayaw? Mga pangayaw? Do walo diluan na. Ah, okay. Taga diri man. Ay, may gabi, sir. Okay. Direta 7-11 mas tambay. Dikap, kamusta? Mga pangayaw or taga diri man sa Raga? Ah, pangayaw? Ayaw mo to tanan. Pangayaw sila tanan, kap? Alright, samtang may kuan mga kabyanan, ari may mga kabataan nagpangdala na to sa may police station. Gani sa mga tanan ng mga gusto maglagaw-lagaw lang gid no? Enjoy lang gid, wala lang balasang tikalay or gamuhay or tapungulay. Kaya mo na gid ang ay pogi. Ay pogi. Okay. Mga kabataan, naglabot na gid man sa Saraga. Kung sa Kalinog may Guramusay, sa Pasi may Tapumulay. Kagabi sa Smallville may nagboxing man to sa may ano, sa dito side out. Yeah, naglabot na gid man sa Saraga, kabay pa nga wala lang sang samad. Nagrambol ko na sila to dito sa may plaza mo no. Pag abot ko gid may nagadire. Kap. Ano natabo di kap? Ano natabo di? Rambol kap, kumusyon? Okay. Okay. Di kap, sige. Okay. Mga kabataan, mga kabyanan ha. Naglagaw sa plaza, mo to ang balikap nag-experience sikat. Nong, ano tabo? Waya nag-banang dahay. Tinapungulay. Tinapungulay. Taga dito sila, way pa mabalan. Way pa. Mga pangayaw? Mga pangayaw? Do walo diluan na. Ah, okay. Taga diri man. Ay, may gabi, sir. Okay. Direta 7-11 mas tambay. Dikap, kamusta? Mga pangayaw or taga diri man sa Raga? Ah, pangayaw? Ayaw mo to tanan. Pangayaw sila tanan, kap? Alright, samtang may kuan mga kabyanan, ari may mga kabataan nagpangdala na to sa may police station. Gani sa mga tanan ng mga gusto maglagaw-lagaw lang gid no? Enjoy lang gid, wala lang balasang tikalay or gamuhay or tapungulay. Kaya mo na gid ang ay pogi. Ay pogi. Okay. Mga kabataan, naglabot na gid man sa Saraga. Kung sa Kalinog may Guramusay, sa Pasi may Tapumulay. Kagabi sa Smallville may nagboxing man to sa may ano, sa dito side out. Yeah, naglabot na gid man sa Saraga, kabay pa nga wala lang sang samad. Nagrambol ko na sila to dito sa may plaza mo no. Pag abot ko gid may nagadire